Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Mananghid lang tingali ko, nimo. Mananghid? Nga unsa? Nga muuli lang tingali ko sa amo. Sa akong pamilya. Unsa? Uh, ug, unsay buot mong ipasabot sa imong giingon nga mauli ka, Sir Franz? Nga dili ka na babalik pa sa imong trabaho din sa Cebu? Ha? Mao ba, Sir Franz? Ambot laga, miss. Ambot laga. Wa pa ko masayod. Sir Franz? Nakalitan og nasubo si Miss Rian. Ding akong gisultihan nga buot kong muuli sa amo. Ug murasig nakahilak. Nabalaka siya nga dili na ko mubalik pa rin eh. Naibaw ko kung anong ingon ni Addo ang iyang reaksyon. Gikasubo ko, Miss Rian. Naunsa ka, Miss Rian? Pasagdala ko ninyo. Lain na nga akong pamati. Ubanan ka na ako sa clinic, Miss. No, ayaw lang. Thanks. Madaran ako. Sure ka, Miss? Yes. Kaya rin ako. Ayaw ko ninyo kabalak eh. I need to go home lang tingali aron makapahuway ko. Mo under time ra ko. Dili gid gihapon makontak ang cellphone ni Corina. Bisa na ang cellphone ni Dudut. Ngano? Unsa magi problema? Kini na lang number ni Miles. So yan ako basin og makontak ini. Salamat. Miring. Tubag ka, Miles. Tubag ka. Sige, anak. Tubag ka na. Hello? Papransing? Ikaw ni ba? Hello. Hello, Miles. Salamat kayo na kontakta na gyud ka. Unsa may problema ninyo diha, ha? Nganong dili naman sa makontak ang cellphone ni mama ninyo, Corina. Lakip na ang cellphone ni Dudot. Miles? Sorry, Papransing. Lubat si Kuya Dudut. Maong dili ni mo siya makontak. Ug ako, nalubat po ko ganiha human sa pagtawag ni Tito Greggy. Nanawag din mo si Greggy? Opa, kay may tuyo unta siya ni Mama Corina. Pero wa sila makasulti. Kay nipahuway man si Mama kay lain ang pamati. Ha? Kay ngano? Naunsa di si mama ninyo? Ha? Kuan? Miles, hello? Miles, naapa ka diha? Naunsa sa mama ninyo? Hello? Hello, Pa? Dili magkamutubag. Naunsa sa mama ninyo? Kuan, Pa? Kining... Si Papa ni mo na, Francine. Hola. Hello, Miles. Hello? Makiksulti kong Papa ni mo. Ambi mong cellphone. Oh, Naa si
mamatan siyang diha? Hello, Francine. Si Mama mo tansiyang ni. Hello, ma. Naunsam to Smiles nga di ba to magtarong akong gika-istorya. Buot ko magkisulti ni Corina, ma. Kaya dili ba kontak ang iyang cellphone. Kinabala ka ko nga sa gisulti ni Miles dihang una ming nagkasulti. Nga gabiin ako nung miabot si Corina. O mao ko na ilang namat ani dodot ganiha ba tung basta ganina ba tingali tong kadlawon. Nga nagsige ko hilak si Corina. Matan siyang unsa man ka tinuod. Nabalaka na kay ko diri, ma. Kuan, kalma lang, Francine. Ayaw lang padas imong kabalaka diha. Okay ra man gud si Corina. Unsay okay? Unsa man itong gisulti ni Miles? Nga, miingon man kang okay. Iya ra to? Himo-himo ra tong istorya ni Miles, matansiyang? Ay, kinig yung bata. Wa man gud siya mahibaw sa tinuod ko na unsa gyud si Corina. Kay nga no, naunsa man gyud is Corina, ma? Ha? Naunsa man siya? Matansyang. Ma? Aw, ihatag na lang palihog ni Corina pang ang cellphone ni Miles, ma. Kami lang magsulti. Kidagan ko pangutana niya. Palihog lang, ma. Kuan man good, Francine. Natuog man siya, mi pahuway. Kay naalagi di pamati. Sige kag ingon ma nga naa siya gipamati, pero wag yung kamusulti na kog. Naunsa gid siya. Kay, unsa man gyud iyang gipamati, ha? Unsa man gyud tinuod Matansyang? Unsa man gyud tinuod? Nunsa man giday na si Mama Corin, Kuya Dudut? Unsa man ang iyang sakit? Amot lang ka ha. Kay mo ra nagbunog tong mga lagom ni mama sa iyang bukton og liog. Bunog? Nganong napunog man si Mama? Kisa may nagbunog niya. Nganong ari kani siya mangutanan nako, nga labaw pa man kung okay bao. Kalipo, goy. Naunsa gid kaday na si Mama Corin, no? Mapala ka lang inunta. Ang iyasang cellphone ba, wag kit kion. Bisag giingnan nato ni Lola nga nanawag si Tito Greg kiniyo. Kay may tuyo bahay ni Papa Francine. Naibong bitaw ko niya, galibog pa jud ko ni mama. Nagtugon na ganito si papa niya, nga dili pa pa yung cellphone. Kay, kuan, basin kunog may tuyo si papa niya. Buhag, may tuyo si papa. Makatawag na yun. Maubitaw po. Mura nonog dili gusto makigsulti si mama ni papa. Nga naman, kuya? Ayaw lagi kong pangutan. Kay wako kay bao. Ako na ganina. Bitaw, kuya, no? Murag, sa pagsukot pa man ng papa og larga, muragid og dili gusto si mama nga magkasulti sila sa papa. Bitaw sa? Pwede mangyo ko nimo. Ano man? Pahinay gamay sabi mo tingog. Kay madunggan tang lola. Bahag madunggan ta, dili kay klaro. Buwahag. Bahag. Buwahag, no? Nahadlok ba ako atong bunog ni mama ba? Kunun sa to? Kay murag luya siya do. Hala, kuya. Tingalig may cancer gud siya. Oh. Ansa? Kansi. Wa masugod masulti si mama ko nun sa kayang gipamati. Diyang gipangutanan ni lola ko nun sa yang na dugayan atong kadlawon. Katabi taong nakabantay taniya nga na uli di ay gikan ko na siya nga ng patsikap og doktor. Pero wa man ko makakita nga na siya tambal. Hala, kuya. Murag di ra pa gusto si mama ko rin na, kuya. Nga sultihan nato si papa nga nadugay si mama og uli atong mayaging gabi Og may mga lagom siya sa bukton og liog. Pero, hala. Naingnan na ba na ako si Papa Francine dang nanawag siya? Oh, gingnan ka mama? Wa man. Pero, mama na sulti ni Lola. Kay basin ko nung mag si Papa Francine dito sa Cebu.
Kanya, unsaan man ang ina ni mo man sa papa? Lo, makapisos ka ng mama. Nye, taka lang. Pisos. Pisos ko taon. Tagskwinta ta. As ka karaana. Nye, may mankod, may baw si papa nga may gipamati si mama. O may sakit siya ba? Aron ba matambalan sa si mama og mayo? Buhan to may baw siya. Oh. Matambalan siya. Aron di ta mabala ka. Di pa kuya dudut? Giingon ni mong unsa bagyo'y tinuod. Kay lahi ka man gud og isulti, ma. Ug lahi usab ang isulti ni Miles. Mao na nga naglibog ko. Nakaingon noon ko sa akong hunahuna nga murag may gilimod mo na ako. Ug dili man gusto nga ako masayran. Ug unsa man kuno Francine? Nawa man. Imo ra na hunahuna oy. Kung unsa may gisulti yung bahay sa bahay ni Corina, wa siya may baw kung unsay tinuod. Sorry ma. Ayaw lang kalain ha. Mabitaw nga mamalihog unta ko nimo paghatag ng cellphone aron nga kami si Corina ang magkasulti. Ay, wa man ko malain. Ang akong giingon nga mipahuway si Corina. Kilain ang iyang pamati. May mura man mong magsulti. Pero enigmata na tingali niya. Kay natuog pa man. Kung unsa may gipamati ni Corina, kana ragong kasagaran ragod natong bation good kung maglain ang atong lawas. Sige ma. Magpaabot kong mahigmata siya aron nga magkasulti mi og tarong. Mamalihog na lang ko nimo sa pagsulti niya kung mahigmata na siya nga ipa-own ang iyang cellphone. Kaya ito ko mismo mutawag niya o baka kung mahigmata na siya, patiksi ko aron nga makatawag din ko niya. Palihog lang matan siyang. Kay nakahuna-huna ra ba ko nga muuli diha, ma? Unsa, matan siya. Muuli si Francine. Kinuo ko. Ay, wa ko moingon nga muuli siya. Ang akong giingon nga maoy iyang sulti nga nakahuna-huna siyang muuli. Oh, yun na. Anong mura ka magnabala ka og nahadlok? Ha? Unsa ko nabalaka og nahadlok, ma? Ngano gud nga maingon ko, ana? Ay ba umagod na akong namatikdan sa imong reaksyon? Ikaw rin nag-ingon, ana, ma. Pero wa ko mahadlok og mabalaka. Aw, wa man ka ha. Aw, di wa ha. Ay, kung ibaw pa lang ko nga nagmata ka na di ay, gihatag ko na lang unta ni Francine ang cellphone ni Miles nimo aron nga magkasulti mo. Oh, naunsa naman sad ka? Nga mihilak naman po dinoon ka. Naunsa ka, Corina? Bisan yun sa nagos pagkunahuna ug pagtimbang-timbang. Kinahanglang magkasulti gyud mi si Corina. Kay tingalig magkanuna siya sa pagpasaka og kaso batok nako tungod sa kong gibuhat niya. Wala nila'y bagi. Bahala na kung sa'y may tabo. Adtuon ko sa sila. Oh, may mitawag. Oh, si Francine. Sa may iyang tuyo na nanawag siya nako. No. Gisayran ka siyan, Corina, sa kong gibuhat. Mauka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!